Ang Adventist Layman Services and Industries Department sa Central Mindanao Mission nagpaygayon ni ining ASI Convention uban sa temang A Call to Greater Investment for Heaven. Kini nga kalihukan nagtigom sa mga Adventist professionals, negosyante ug lay members aron magtinabangay sa pagpalig-on sa ilang pagtuo ug pag-alagad diha sa Ginoo. Ang benefits nga makuha nato ini kayo tungod kay kini naghatag og empowerment alang sa tanan nga mga membro sa ISAY. Ug kung kini mahimong lig-on ug kusog dinhi sa atong buhatan sa CMA, mahimo sab nga kusog ug lig-on ang atong pagpaluyo sa buhat. Ang buluhaton dakog tabang sa pagpauswag sa buhat ug kini usa ka inspirasyon sa matag partisipante. Papasalamaton ko nga ni-attend ko sa ASI convention tungod kay na-remind gyud ko nga wala gyud ato diri sa kalibutan. Na sabtan ako nga ang Ginoo nagbubo sa tuwag panalangin para mahimo pud ta nga channel sa kauswagan sa buluhaton sa Ginoo. Usa ka madasigong testimonya sa mga individual nga mahimong usa ka ehemplo diha sa pagsuporta sa misyon. Ang tumong nining atong isay convention mo ni siya mga igsoon. Number 1 is spiritual nurture. Mahitungod sa atong espirituhanon nga relasyon ngadto sa Ginoo. Aron mahatag nato ngadto sa Ginoo ang atong time, ang atong treasure, ang atong talent ug mapalalom pa gyud ang atong pagtuo ug atong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Kini nga pagministeryo mahimong isip usa ka pamaagi sa pagpadayon sa buluhaton ug pag-alagad diha sa Ginoo. Ang Mateo 24, versikulo 14 nagingon, "And this gospel of the kingdom will be preached in all the world, and the end will come." So, akong giaghat ang ato magkaigsunan, kung wala pa mo sinati o makadungog og ESI, karon mao ang panahon nga kita mo join kay gusto nato nga kitang tanan mulambigit ini dakong bulaton sa pagsangyaw sa maayo nga balita. Pinaagi sa panaghiusa ug pagtinabangay, mas napaligon ang pagtuman sa tahas ug sa pagdala sa mga tawo ngadto kang Kristo. Ang Mateo 22 bersikulo 14 nagpahinumdum kanato nga kinahanglan kita magpabiling andam, matinumanon ug lig-on sa pagtuo aron kita mahimong bahin sa iyang mga pinili. Kini si Kizay Roa alang sa Mispal Live News and Commentary.